Nami diri sa may Mudjang guys. Wah, panawan ninyo mo ni Choras Manilo. Hi guys, welcome to our vlog Joxology Biyahe ni Jokes. And karon na ako diri sa Nawa. Mo ni tindahan ni Aris de Sinilia. Diba? Mo ni greenhouse. Si pangalan na siya tindahan na. Ako siyang kawaton karon kay manglakaw na pud be. Automatic no. Mirado dayon, di ba? Automatic pag ako na siyang i-text na manglakaw. Automatic manirado din na siya kay mapugos na siya, wala siya choice. Pagulong ni karon og Mudjang dito sa muang relocation site kay nami ayuson dito. Pak! Hello. Pak, di ka manirado? Manira kanila. Manirado siya. Marupok. Marupok. Ayan guys. Hi. Diba? Init. Init. How's your day? Malingki ko. Kapoy. Kapoy to usay. Kapoy mo ang karon. So ginakawat lang na ni siya kaya nga mga balay na alaman sa unahan. Wow! Kawat na siya pinalahi. Bako! Baho ang dayok! Baho ang dayok ni Jig-Jig. Pero nasa lambi. Bako. Tsaka lambi yan. Baho ang iyahang dayok. Oy! Once baho ang dayok, dira ang lambi. It's all about food review. Speaking of food, ani agi ko ganing na ila ko Ma'am Christy ba upload. Ay oo. Yeah, amo ani tilawan ang ganyo. Salamat Ma'am Christy. Yes. Actually, daghan kay mga organizers, suppliers sa Kabantian. So kung magtapok ming tanan na kabaligya mi diri tanan sa Kabantian. Kabaligya. Para melts your heart, Kasaba Cake. Famous ni nga Kasaba Cake promote gali ni Jinky Pacquiao kita ka. Wala ka kita ni Jinky Pacquiao na dito ipakita na ko sa inyo. Ginapang-hide na ko ang kanang dato, ang mga nega nga tao. Kaya lisod na. So tilawan na ko ni kung legit gid ning alamig. Gikan daw ni Coronadal. Alamig. Coronadal pag ibiyahe ni siya. So kung makatilaw mo ani kay perfect na. Epa naman. Oo, mahayag inyo ang kinabuhi ko. Kaon mo sila ng kasama. And of course, Chereng, ang walang katapusang milk tea! Milk tea. Ay, kisa nga milk tea kay Ma'am. Ano gyapon? Oo, kay Ma'am Christy. Ay, wala na sila store sa Soraya. Sa Soraya, Dream New York. Tea, Milk Tea. Nara, Dream Tea, Milk Tea. So, ang location nila guys, kay kita mo lang Northcrest na Northcrest Kabantian. Katong delay man tong St. Mary no, kay dito pasaka man to model lang main. Ang sa pinakaunahan kay atbal dito pasulod gamay Soraya. Na dito ilahang kuan kanto lang na sila, unahan lang sa kanto. Dito ilahang tindahan. Yeah, you can buy the milk tea for as low as 75 pesos only. Yeah. Milk tea. So this is winter melon. Siyempre gipalitan ta ka apil. Of course, dapat lang. Maglisod ka di ba? Naman dito sa kilid, di ba? May tubig dito di ba? Ano mo? Dapat mag-live mang good kay para na mag-question ana. May mga question anya. Asa man? Tough question man ako mag-concept mo. Di ba question sa mga viewers? Wala, bukid ta madto, di ba? Buang ka. Lami? Kami ang kaninong mo ilahang buba. Buba? Buba. Humok ayo. Humok, Richard. Ang business pa ta. Few minutes later. Humok no? Humok siya. Humok siya. May lang winter melon pa. Actually, kanagaling si Tawani kanang buba. Once guys, tututula ko sa yaha. Karon tunlo ni mo kay lami. Richard, humok. Dili siya kanang pala. Lami lang milk tea. Maligya po ta. Ilawan na mo ang ilang milk tea. Lami lang milk tea guys. So mga Kabantian area, downtown, Buhangin, Indangan, Tips. So pwede mo ani Mahayag. ang
ilang tindahan is nasa Kato Northcrest sa may Soraya. Pero pwede mo mag-ano for delivery. This is 75 pesos only. Kila Ma'am Christy. Dream Tea. Ayan. Dream Tea. Bubble Dream Tea by Cocktails and Teas. Yan namin dire sa Bukid, Tanawa. Namin sa New York. Muning lugar Sa mga dato. Muning lugar sa mga dato. Katong na-demolish me. Duha man ka option. Either kung dito ka sa Ula, Paris, or diri ka sa Mujang, New York. Tuhan mo pilihan Duha ka option. Sa Obrero man may gidemolish mo dito kayo. Squatter is life. Ang social media na mas squatter. Namin distancing. Brand S. Brand S. May ilang buba nun? Tapos Buot-buot kami sulod. Gahi lagi. Buhat ng may ani pero Kasi gahi. nagbuhat-buhat me. Huwag kayong magte. Okay. Dami siya. Kalibang ako. Kalibangan siya after. Ay mawal makog ko ng milk ay anak ko. Anak to kasi Shirot tester. So anyway, mo ito yung milk tea, dream tea. Try ninyo guys. Lamig siya, promise. Wala joke. Plus, itry na po na mo ning cassava cake. I melts your heart. Mga artista ang nag-endorse ani. So naa naman mi ani. Artista na ba mi? Artista ba ni? Wala may ano no, di naman uso ang kanang ABS-CBN. So magbuhat na may teleserye Facebook. So na yung mga artista ang mga Facebook sa Philippines. Siyempre, nangawat ko sa balay sa mga gold na kutsara. Aba mo sa nagikay? Sa first event na niya dito ka lang. Uy, ayaw! Kanang ginatawag na aray. Kanang ginatawag na basta ka lang mag-event sa Yes, ipalit na ko ni. Ipalit na ko ni. Ayaw kayo. Kanang mag-event sa Christmas. Pero ito siya kaset. Ewan na kuha. Uy, gagod ka. Ipalit na ko ni doon sa baby. Ma'am, nabang may ganakuan ma'am. Kanang inventory every year. Lami ang sus... Ano friend? Anong... Buang di ka kakauntarong ihiwaon. Gulitan ko na yung sa balay ko. Daan naman ni food review while driving. Tagala to sila oh. Para food review. Kaon sa coffee. Ilawan nato ni guys. If it's masarap. Humus siya friend. Teka na ito balik yan. Lami. Square siguro na uy. Lami, good job. Aba naman gugulamig na buang-buang di ka. Ang ka friend ka nang... Nilibog ka kung kasaba cake ni or cheese. Ano? Dagang? Left or right hand or right? Legit to di ay. Bantong ra ng kaon sila Manny Pacquiao ug Jinky Pacquiao ani. Wait siya, lami. Lamig siya. Lami siya kung All the way from Coronadal. coffee, ano? Naman tayo milk tea. Try ninyo 200 pesos. 200 pesos ni kay Ma'am Christy gihapon ni paliton. Kasi kapon yung murot ko. Hapit namin sa Mujang with Love. Creamy, cheesy. Hindi siya nag-expect na naitao. Expect na siya kay Dalan niya. Ano ba ka mag-wedding yun? Wala na lang mag-game. Nalamid diri sa may Mujang guys. Panawan ninyo mo ni itsura sa Ano yung sulod ang among balay dito unahan. overlooking ang Mujang Heights. Yeah, overlooking ang musilingan. Overlooking ang Tagawas kay Tanong, Lagong Buwan. Oh, Davao City pa niya, basig Ayaw ka bukid lang mag-tour, kayo ha? ninyo. Davao City pa ni. Davao City pa ni. Ay, 5 minutes kay nana mo sa Indangan. Doon lang ni siya. Swerte gani kay ito mga balay dito sa kuan, country homes kay. Na siya shortcut pa. Sa mi kay sa ula man mi, sa ula mo ang yuta. Ang pikas agianan is dito sa Tibong ko. Tabong ko na ba? O, 6 to Babaw. 6 to Babaw. Itong na-flyover gani unahan sa Union Cement dito. Asa Mujang Heights? Asa yung panda Mujang Heights? Mujang Heights. Ako nagpapangalan na ng Mujang Heights. Lagi ah. Munto ko. Porpinya ba na doon ano? Nang alis dan og Mujang Heights. Ako nag-suggest, diba? May mga boys. Ayun. Guys, anyway, lami ang kasaba cake, lami jud from Coronadal kay Ma'am Christy ablog yapon mo magkuha. Ang iyahang milk tea, lami Nasa po to kumas, iyahang uy. milk tea. Ang buto yasi mo ang Mga kura matanim mo.
ma-order mo dito lang sa kabantian lang ng area tanang. Abot kami, pero mag-deliver magdayo. Kaon mig kasaba cake o mag-milk tea tungod sa dayo. Deliver na sa dayo. Abi tong ano bimas na pa bi. Wala ko mas di. Wala jud oy. Dala ko block. Wala kang tuloy mo isuot. Gani gawa mo tanang ko. Sabi tubig yung isa mo ay. Dili pa lalo. Tinda. Ay talan da dora sa tindahan. Deliver na sa madam. Deliver na siya o dayok. Walang crush ni Jik dito muna. Bakit ba yung sila relasyon ng tod karon? Mutanat ako na sa relasyon. Okay. Happy kayo siya rin Nagkita sila sa iyang crush na si Samson. Muna siya ang pinakabanggiitan sa amo ang lugar sa una. So dili dyan mo pataka og sulod og generoso or lakon. Pag naana siya pakay Ginoo ko bungkag inyong kalibutan. Say Samson Gison. Si Samson Gison ang number 1. Naghanap yung mga cute-cute din yung mga bagets no? Kung mga bata sa unang mga bulingit karon mga taon lang ano ulit yung beauty na sila bulingan na so likuan dili uy alwa po daw na siya ina daw diesel pa ka mo ni amo ang lugar ay ila ding lugar nakikilugar lang ako no ay daw lang Mga area. Tapos green, gusto mo nang ibot diri green. ang plano na mo sa una din kay patasan ng balay ka ng second story gwapo kay plano sa dihang gisumunanay hatag na daw sa gobyerno nganong magpagwapo-gwapo balay wala undak so dili tanan lang plano mo puyo pero halong ang plano kay bawal magpataas og dako kay gihatag lang sa gobyerno kay wala pa titulo wala pa tanan wala pa na endorse sa NHA ug maong check-up Sayang di ko nun. Pero at least no, naka-plaster dito sa country house. pero ay ako matiguang ka diri na ka Oh, susamay ko yung bala ka dito. ako makada overlooking o malayo ka dira kay sa pa Kulambot, matay din ka. Tama na kayo manawag ta! Pwede yata dili magmas. idan Kay bukid. Yata nga sa iya na. Kaon sa da. Mga kang sabi na. Yung kaon lang yung mag-iatag. Dami mong good. Ayun yun, sobrang na sila. Ulang yun, kajapit. Di na natin. Ayun yung pag-isa, balay mo. So kita ko ni ate ano, Inday. Yawa ka dikdik, iyo mo ka ba din. Yatag ko na yun sa inyo ito, Inday. Dahil mo, di lang daw yatag ng jiklik. Hindi na. Nakaw sa amin ba, half-half ta. Gani, ito. Upload lang ta ha. Dami mang good! Okay naman ka, papansin lang gawas, wala sa kabay ko napamin namin din sa gawas. Nakaunan sa naman ha. Namay mo ba ni Ani? Humok sa taas, pag-abot sa ilalong kay Kahit. Parang nagbat ka. May labi ng mabuko na. Half there na half. Mabuko ng half. Half ito mahap. Ay, 1/4 na iya. 1/4 na pala iya. Sige, hatag na ito. Lama na siya. Hatag na eh. Okay na lang. Ha? Kaya na, ikaw daw hatag ba kung... Bihoto. Ami, baka ayaw sa mini. Ano sa chest ka? Kapag sila gawas. Gawas sa dumi, kaya pwede ako makabawa. So? Sarap eh. Sumunin mo ang house, guys. Wait lang. Sumunin mo ang house. Wala na human. Ayaw! Nas jik-jik. Ano tinday? O gitanuman na ganing ilaw. Ba, kinauso ang tanong. Kita tuh jawab. Kita tuh jawab. Kita tuh jawab. Kita tuh. Kita betul jawab. Enggak masih dulu bolos. Iya betul juga di dalam.
Umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw. Okay, ayun na magkugagsa. Into the moves. May madaot mo Japet. Okay. Mga manok ba ka dalawa sa kilid mo? Wala ko sa likod. Sus, Diyos ko Lord, abri dabi. Mga na ba, mi? Hello!